Mga adlaw pag-usab maghandos. Welcome sa atong tulumanon. Mga balag ni Bayro ni Bay Librado. O karon dili ta maglangay. Ani kining laing balag nga kung ihalad nganha kaninyo. Balag nga naguluhan mga luha. Mga luha. Dili ko lang tuyoon nga bation ang kagool. Tungod kay kining dughan o kasing-kasing nagngulngul o kining kalamhan kanunay nahasol kung muhamok na kanako ang tumang kagool. Mga kasakit ko luha na lang ang kadangpan aron ang dughan ko sa kasubo maluagan kay kining kasing-kasing sa mga luha na lumsan aron kining aping sa mga luha mahugasan. Sama sa mga gapnod ang gugma o pagbating matuod sa paghapak sa dagkong balod na busgay na hanaw o gianod. Ikaw ang akong kinabuhi, gugma o timus nga pagbati, sa dughan ko gibatiti ang sobrang pagmahal kanimo o akong pinili. Mga kasakit, idagop ko na lamang sa mga luha o gihangad ko na lamang ni Bathala ang pagmahal ko kanimo akong pinangga uban sa asgad kong mga luha. Maghandos, mao kadto ang akong balag nga naguluhan, mga luha. Hangtod sa sunod higayon na lang sa atong tulumanon, mga balag ni Bayro ni Bay Librado. Daghang salamat sa inyo nga pagtan-aw o may adlaw pag-usab ka natong tanan.